na ako ay kaso ikaw man akong gikaluyan. Kay gamay pa ka. Pero napuno na kag pagdagmal ni Ma'am Carmi o sa imong amahan. Pasensya na ha. Pasensya na. Okay raman, Mami. Ikaw? Okay ra ko na. Uy kaso. Ikaw man ang akong gikaluyan. Kay gamay pa ka. Pero napuno na kas pagdagmal ni Ma'am Carmi o sa imong amahan. Pasensya na ha. Naapil ka sa akong mga kasakit. Dali na. Ikaksod lang ka ni Mami, ha? Asa man ang sakit? Akong kisan ka na maalim ang sakit, ha? Dali. Lea! Lea! Huwag kayo katulog mo kasi Lea! Unsay gibuhok mo sa kong inahan? Ha? Unsay gibuhok mo sa kong inahan? Huwag siya'y kaluoy, Ramil. Hasta si Cristel iyang ipasakitan! Huwag kayo katulog mo pasakit sa kong inahan, ha? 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 Nakasamot ka? Huwag kayo katulog! Mahimo ka sa pagpuyo din, apan wa na'y gugma nga magpataliwa ka na itong duha. Ug labaw sa tanan, ayaw kang ilabot sa kinabuhi uban ni Pauline. Naa ang Diyos sa langit. Baka matuod siya nga ikaw ang amahan ni Cristel. Ngigag pasaksiho ni mo, no? Ang Diyos manggid nga tuwa sa langit. O kung saan mo ko niya pagsaksi, manaog lang sa gigli sa kalibutan ang pagsaksi sa inyong bagat! Ayaw singgiti si Mami, Dad. Ayaw lang mo pag-away. Hoy, ayaw pagtahod na ko, Daddy, ha? Sugod ka ron. Ayaw pagtawag na ko, Daddy. Kay dili ko ikaw, anak! Daniel, imo siyang anak. Hindi lang kung di siya mailan akong iyang anak, Mami. Sir, ayaw ka bala ka. Gikan ka ron. Dili na sab ko mo ilan ni mo akong amahan. Tana mo itiman ha? Tana mo itiman Kung ikaw sa babaeng maluibon, paminaw ha? Ayaw na usba ang pagpasakit mo sa akong inahan. Oras nga pasakitan mo si Mami, dili ka lang magmahay. Kailan mo na ang gisulti sa imong amahan, ha? Pinangga mo ka ni Daddy. Cristel, anak. Kamakaluluoy mo. Ni, nganong dili naman lang ko ni mo sultian kin sa akong amahan. Hangtod ka ba, Cristel? Dili mo tuo nga wa ko makasa sa among kaminyoon. Amahan mo si Ramil. Dili ko siya amahan. Siya ang nag-ingon nga dili ko niya anak. Tanan sa servants quarters, nak. Di ba may homework pa ka? Tabangan ka sa imong homework. Ha? Wa may maniid. Oy, Ramil. Ay na lang paglimod, Mami. Klaro kayo ganiha nga nanihid mo duha si Pauline. O, bitaw. Naniyag din namin ni Tita Carmi. Pero wag mi magtuo nga katuray mo buhaton ni Leia. My God, Ramil, gipasakitan ni Leia si Tita. Di ba oras tayo dito, ha? Ano ba man mo tuk? Hangtod nga mo diwal-wal ang dila. Di naman. Diba, klaro kayo na inlove gyapon kayo siya kang Leia. Pero iha, kung ko sa pagtuo nga, mapasay no ni Ramil ang may uwaw. Ganina iha, kusgan kayong taga-bukid. Ha? Gihamagan ko. Abot diiggi ka ng iyang kusog nga, sapsing man ta kay bilawas. Ay, natural. Taga-bukid, good tita. Magdadaro. Iha, sakit kahay atong buhaton. Nga mapahawa ka ng babayhana din mo anak. Unsa man yun? Mo na'y pangitaan tagpaagi, tita.
nga mapahawa ng babayhan na imbal. Dili na siya ko magdaddy niya, oy. Di na siya ko maglula. Anak, please. Kinahanglan tahurod mo sila, ha? Bisan og ingon sila ni Ana. Apuhan mo gihapon si Ma'am Carmi. Ug amahan mo si Ramil. Dili man sa kunila, Ilhon. Dili na lang sa kunila. Ganun sa kung kaayon mo si Ma'am Carmi, ha? Ganun gibulanan man ta. Maglimpyo man ko sa iyang kwarto niya. Nasakiran ako iyang figurine. Nabuak ko man ako tuyua. Nak, sa sunod, kung suguon gani ka, magmatno lang yun, ha? Yes, Mami. Sorry, ha? Be, baraw na, be. Hain man ang naikong sabon na lino na, be. Kaya hapon lang ni Mami. Hindi, Mami. Ay, gusto ko iyang pagbunal sa akong lubong. Hapon lang ni Mami, ha? Bawa ang kasakit. Love you, na. I love you too, Mami. Ikaw ba? Wa kay katungod lupas sakit sa akong inahan, ha? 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 Nakasamot ka? Wa kay katungod! Mahimo ka sa pagpuyo dinhi. Apan wa nay gumbang nga pataliwa ka na tong duha. Ug labaw sa tanan. Ayaw kang hilabot sa kinabuhi uban ni Pauline. Hindi lang kung di siya mailan akong iyang anak, Mami. Sir, ayaw ka bala ka. Gikan karon, dili na sab ko mo ilan ni mong akong amahan. Kana mo itiman niya. Kana mo itiman eh. Ug ikaw sa babaeng maluibon, paminaw ha. Ayaw na gid usba ang pagpasakit mo sa akong inahan. Oras nga pasakitan mo si Mami, dili ka lang gid magmahay. Yung kada na kong tubig si Dalia. Ano lang, uy? Ano man? Sukas nung Ramil Singh eh. Hado ko. Oo yata sa sinina at nagiutang ni George Torco ang tipatanto eh. Nagpiguhay sing wapat ba ni manatay sing? Ano masakang pa mo ka dito? Muuwang man ko. Sama ako naman lagi. Naana naman ako na. Nakanlat bitaw na akong sinina pagkatoy-toy. Mura, anong kag-boot star? Kay mag-boot star ko yung wali mananawan niyo mo. Mga mananaw siniligil mo tan. Paminos kasing. Naayong gay naghuwat akong producer procedure. Pero wa lang ko mo sugot kay barato kayo eh. Pila ba na to ha? Hindi ko tutintot bito. Aba niya, Loy. Ako na lang tubig ni Dalia, Loy. May pasing. Na, ako na lang. Ah, hi. Ito kaya Dalia, Loy. Ikaw kayo eh. Isugan Delia noon. Katop akong Delia. Ako kapiong si Ma'am Carmi. Ano, Loy? Dako ang talas Ma'am Carmi. Delia, gamay. Oo, yan eh. Oo, kita ko. Limang ka. Ibakli dito sa Ma'am Carmi. Ha? Sa Ma'am Carmi. Ma'am Carmen. Hapit. Hapit bulintang siya. Lamit aking iabiba pero nakuya lagi ratrakan sa tanday sa baba Ma'am Carmi. Sige, oy, hato sa ina kong tubig ni Delia. Ah, sige, sing. Masig. Lain kong kabuhi ato. Ano? Kabuhi, diba? Mag-ilis ako sing eh. Naunsa naman tahan kaluoy. Tapos ako sing. Mag-ilis dito eh. Naunta biya ka. Ano lagi? Paibo mo ka na yung lawas na. Mm. Sige,
Yes, ako boy. Ilang lawasa sing. Kuha taon eh. Nasubraan is barbil sing. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitan